Hi guys, masong adlaw ninyong tanan. Karon pagkadyo ko ning bakod. Sige ra ko lubog-lubog ganiha kay sakit agang puspon. Dilugo ko ta sakit agang abaga. So ngano ni sa paghilot tingali ni kay agbaje nang hilot karabe magsuga ide mo sang gideut ni ko hiner lagi. Sa ideut mong gajib. Kay okay ra kuno kay sa abaga raman. Yung tubo na bagang mga bagas nagagmay kay gidugo man ko basta dugon ko mutubo din yung mga bagas ngano ka na sila nga mo man sa ito buog ka nang nai dugon ta di dugon o karamapod hamis-hamis sa pagnaw pero dugon na lainam nadari nagtapok-tapok naghilam na may ngana magret-geret napodari api na napodari tiguang na dyan ang naong ada asa papadong pagkat tiguang mga dyan sagliman ni bagas wad dyan makut-kut usahay kay katuh tak masuk ko si Nimwil kaya makut-kut ato kos gawas maglakaw-lakaw ka rin dyan. Hindi ko na. Ha? Malak po. Pabili po ng manok. 10 piraso. Gamay raman ang inyong manok, kaya makabotong na po 2, 4, 6, anong raman 8 2, 4, 6, 8 nagkarang na luto dalukan hilaw na nani mo pa itaning na po kabukang kanaan sila party na nalagi sila pero sa may nga isa kaot ko no ha? Di uraman Carmen kau karang may pilar Carmen niya anak Tay ma'am Carmen Yunes Pilar Alicia Dai ako dari kuan CCTV aku yang kuan itu CCTV nah napuan mo lagi na dong lagi ng kanan eh nah napuan ito yan ma'am may 10 ka ma'am license yun siguro ito gawas. Please, 17 by 20. Mawag ko na rin karon may mga rumir. Tara mo dengan ang labay.
Tapos ha? January. Asa mo maligo? Abangan naman sa resort. Pag-break, we go Adlaw, Lunes, Martes. Ada di kuma. Asa lagi? Pigo, dagat. Asang dagata? Batangas? Wala may dagat sa Batangas kay ito mo nagbas. Nabuka mo ito. May ilago. Asa man dahil mo mag-check-in? Ilhan. Asa mo mag-check-in ni Will? Ibugtas kami. Boracay. Ito yung Boracay. Ibugtas, Batangas. Batangas, di ko Batangas. Kaya bas kuan. Karang may budget. Ugat ka na mas bagyo. Murag magkuhan ko, mawili pa. Isa mo kumuli. Nalagay ko at Tagaytay, Vulkan. Ato lagi sa bagyo. Bagyo lagi limuil. Ini ka 26 na ba ito? Ha? Kaya pamasay? Bagyo? Ating tugno lagi po ron. Ha? Nakapin mga baligya silang kuwan, no? Karena may panghadok-hadok. Wak-wak nga na mga. Nakapit nag-Halloween pa, panghadok-hadok sa mga bata. Samgod. Ito, pangalaway na. Halloween. Halloween costume. Manok. Bagos. Dalawang piraso. Ano? Salmo. Umuwi. Pabilihan. Boss. Hello? Malaki. Parang Ito. Parang malaki yung dulo, no? Parehas lang yan, dalawa. Pares lang? Doon na lang, pabor matanggal. Mga bilis. Sige, sige. Doon na. Dili, lisod magtanggal. May hirapan tayo sa kalisod. Sirapan ka mo sa kalisod. katong tagaling bugdok. Pasak to ganing dako agaling bugdok. Nagpawisan kayo ng maraming singot. Doon na tanan. Galing bugdok. Kagaling mga laki hapon. Maraw mo sila yung mga naog bugdok. Marang ilang manok bugdok. Punta mo. Nagla-live ka. Hindi, may videohan ko lang sila. Yan, marang naog bugdok. Bisaya ka rin, sir? Tagalogin mo para marami makaintindi pag pinupos mo. Mahirapan ako ng Tagalog. Magkabit Hirapan sa kalisod sir eh. Hirapan sa kalisod. Bitik ang gila. Isang po, boss. Ha? Isang po ka. Meron. Ano yung sausawan? Toyo mansi. Tuyo man si hilig man sa Yes. bugdok. Kay kabantay ko si mong Facebook si paranaw sa mga video nga yung mga bugdok. Ano diha? Tukit tagal ko ni muli-muli kay kita man dito daga mas gilab sir nga mga litsuman. Sa Asa to? katulong palit gani ha. Asa ka itong balawer? Ari katubang laki sa Karon, daghan na ilab yan. dito masagikan na may kunito na tsuksugo na dunsi na dadas dan apay Ikaw ano? sa kalitsunan-sunahan daga may litsunan dan he sa dari mas sining tunong Dagko man. isa lang gipang labsan di mga litsunan dito Dagko lagi ang manok. ang mga manok bugdo ang bantay po mga bugdo isang buo Kara lang ako sa gawas kaya mag Sabam. Na. mayroon pa isa may isa pa na luto Magkano? 310. 300 daw ha? 300 100? 310. Ito ma'am. Ay, magkano? Ayan lang. 310 pala 310 Ha?
So may two lovely flowers. One is red, the other's white. Kunti na lang ang manok ni Limul sumabong. Tara, magbayad. Wala. Daw na. Away sa price na. Tanglad. Uy! Tanglad! Ah, Yan, dalawa. Tama to. dalawa lang. Sakto rin doon. Duha ka po. Duha ka tangad. Pero tak... 2, 4, 6, 8, 10. Nabuo naman nakabuo. Hindi na rin mo dugangan. Dugangan pa. Hindi na. Kuha ang kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito ka manok. Yun siguro. Pila naman tanan na nahurot. Hindi sa tayo sa ulit. Ay, 4. Hindi pa kayo dugang-dugang Hindi ako magandang. Ha? Kulit kayo po, dugang Ito mo, ang isa lang ang dugang-dugang. Ako to, alas 10. Alas 10, bago ako. Ay, kapit pa. Ha? Ang tabay, mga tayo. Brand new. Ha? Brand new. Ano nga? Nagtawa, magmumotor? Okay. Okay, kasi ito eh. Pahilaw. Hala. Kapit na mahurot. Duha na naman ang kaluto. Ah, si init. Walang mainit sa pagkain. Ha? Lalo na init kay. Sukli. Kaya nga. Tabang ba? Hindi mo naman. Kinagata. Dagdo nga hilaw pa. Dagko. Mingaw na. On naman ni nabilin. Usa og tunga. Uy, basi na pa daw ni sa laag karon. Kagawasan. Sakbang, tapos mo naman ito ko. Fry. Ito tapos fry. Ito tapos fry ito. Sa tunga. Sudan na naman itong tunga. Rumbel. Ha? Mahalin pa na. Adaghanin nagtinda darig manok. Dari. Tulog ka. Fry. Sa ditsunahan. May mga ditsun food na
Diego, may Pedro, may Dunsi. My love, duha ka Dunsi sa unahan o? Duha? Duha ka Dunsi sa unahan? Ako na sa unahan, duha ka Dunsi. Nakuha na siya, dito sumanok po. Diyan na pa isa nga, kantungan, kalimot ko. Basta kaya daghana dari nagtindag dito sumanok, dari na street, sa Kinit Road. Gabang mga tao, magbibag na sila at asa mong palit. Pero mahal man pa nagkuhan. Mahal man pa nagkanang na ay gusto ko. Diyan ang Senior Pedro, mahal po at gamay. Diyan ang Dadas, pareharag presyo sa kuan. Daris ka Limuel, diyan ang Dunsi. Pareharag 45 ang tingali. Kung gamay ra tingali ko dari, nagtindaw agad sa mga basta doon karak na ay tagahalin kada adlaw. Abot tingali o ginantos ka buo. Saka naghamay nagtindaw agad sa mga bahin-bahin at mga halin. Ginalaman po para mag-apod. Yan lagi ko, mahalin pa. Amin bitaw ko mahalin pa lagi. Kalabog, katasan ako. Ha? Laro ito, ipatos. Tulijuk. Sana lamang kabuo. Mahalin palagi ka.